One TV Patrol. Papil sa komunidad, giila sa kapulisan. Giila sa kapulisan, labi na sa Usami City PNP ang papil sa komunidad alang sa daling pagtumbok o pagsumpo sa illegal nga droga o kriminalidad. Naganayon si Usami City PNP Officer in Charge, Police Major Dennis Piñastano, nasagad sa malampusong operasyon sa kapulisan sa Dakbayan sa Usamis, batok sa illegal nga droga, gumikan kini sa suporta sa katawhan sa barangay. Kung ang puwersa lang sa kapulisan ang saligan, alang sa pagmonitor o pagtumbok sa tukmang mga suspitsado nga mihimo sa mga illegal, dili kini mahitabo gumikan sa kakulang sa mga personnel. Ang hinaot si Police Major Dennis Tano nga magpadayon ang suporta sa mga residente o barangay official aron dili magmalampuson ang grupo o ang mga individual nga gustong ibalik ang dili maayong dungog sa Dakbayan sa Usamis. May tungod usam sa aktibidad sa illegal nga droga, dili sa Usamis mismo gikan ang supply apan gikan kini sa Silingang probinsya sumala sa pamahayag sa mga dinakpan o sa dili madugay ipaila na usab sa kapulisan ang mga individual nga maoy tinubdan sa illegal nga droga sa Lanao del Norte. Ang Usami City manggod kaniadto is nahimo umugo ni siyang hub sa illegal drugs. So naa diri ang potential gyud nga market, naa diri ang potential nga business kay nasulayan naman ni kaniadto. So mao ni karon ang nahimo nga approach nga gusto balikan. Pero sa present administration sa ato mga leaders dinhi sa Usami City and even sa entire province under Governor Waminal, manglisod gyud sila. Mauna nga importante ang coordination, ang cooperation sa usag-usa sa government and sa kapulisan. And dinhi sa present nga administration, murag hugot manggid kayo ang relationship sa PNP and sa local government. Mauna nga maglisod yun ang droga sa pagkakaroon. Basis ako. One TV Patrol.